Bulahan gayud ang tao igsoon nga adunay pagbati ngadto sa iyang isig ka tawo. Dunay kaluoy ngadto sa iyang isig ka tawo, dunay maayo nga batasan ug maayo nga kinaiya ngadto sa iyang isig ka tawo. Tungod kay ang Ginoo igsoon mutabang ug magpanalangin gayud kaniya sa kanunay. Bisan moabot ang makalisdanan sa iyang kinabuhi, ang Ginoo gayud ang mutabang sa iyang pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Ug dili gayud itugyan sa Ginoo kanang tawhana ngadto sa iyang mga kaaway. Bisan pag dunay mga kasakit sa iyang kinabuhi, dunay mga balatian, dunay mga grabe nga mga problema nga iyahang na-experience o iyang na-encounter sa iyang kinabuhi, iyang nasinatian sa iyang kinabuhi, ang Dios igsoon magasolve. Ang Dios igsoon maghatag og kasulbaran. Ang Dios igsoon magtabang gayud kanunay yan ang tawhana. Tungod kay gusto sa Ginoo igsoon nga kanang tawo nga dunay putli ug kasing-kasing, dunay pagbati ug kaluoy ngadto sa uban, tungod kay kaluy-an usab siya sa Dios. Sumala diha sa iyang pulong sa Salmo 41 bersikulo 1 hangtod sa 3. Bulahan ang tawo nga may kahingawa sa mga kabos, kay tabangan siya sa Ginoo kun anaa siya sa kalisdanan, panalipdan o ampingan siya sa Ginoo, panalanginan siya sa Ginoo dinhi sa yuta ug dili itugyan ngadto sa iyang mga kaaway. Tabangan siya sa Ginoo kung masakit siya ug ayuhon ang iyang balatian. Ingon ana kanindot ang kinabuhi sa tao igsoon nga matinud-anon ngadto sa Ginoo. Tungod kay ang tao nga adunay tinuod nga relasyon ngadto sa Ginoo, adunay tinuod nga kasing-kasing, adunay tinuod nga paghigugma sa Ginoo, mubati usab siya ni ana ngadto sa iyang isig ka tawo. Ingon ang pulong sa Ginoo nga bulahan ang tawo nga may kahingawa ngadto sa mga kabos. Bulahan ang mga tawo igsoon nga adunay kaluoy ug paghigugma ngadto sa iyang isig ka tawo. Isip mga igsoon ngadto sa Dios. Tungod kay ang Dios igsoon magpanalangin kaniya. Ang Dios igsoon mag-uban kaniya. Ang Dios igsoon magsapnay kaniya. Magprotect kaniya sa kanunay aron ang tanan nga mga dautan nga moabot sa iyang kinabuhi dili gayud kana magmalampuson. Tungod kay naa may Ginoo nga mutabang kaniya sa kanunay. Doon may Ginoo nga nag-amping sa iyang kinabuhi ug dili gid niya kini itugyan sa kaalautan, kundi ampingan siya kanunay sa Ginoo, tabangan siya kanunay sa Ginoo, kung masakit siya ayuhon siya sa Ginoo, tambalan siya sa Ginoo, kung mubati siya o makasakit sa iyang kinabuhi, tabangan o gubanan gayud siya kanunay sa Ginoo sa pagsulbad niya ng tanan. O sa igsoon, sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, ato gayong buhaton ang kabubuton sa Dios. Atong buhaton ang kinaiya nga gusto sa Ginoo nga atong buhaton ngadto sa uban, aron ang Dios igsoon mahimuot og magpanalangin og mag-uban og mag-protect sa matag usa kanato sa kanunay og maghatag gayud kanunay kasulbaran sa atong mga kinabuhi. God bless sa tanan.